Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hestokristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw atong gihandom ang obligatory memorial sa sa mahal nga Birhen Maria isip inahan sa atong simbahan. Aron maandam kita sa pagsaulog ni ining santos nga misa. Mga muyo na kita sa pasaylo sa tanan natong mga kalapasan aron mahimo kitang angayan nga modawat sa lawas ug dugo ni Kristo nga atong pagadawaton karong gabi una. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Magampu kita. O Ginoong Dios, itugot ka namong imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangamahan ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia, hangtod mo abot kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hestokristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Santiago, mga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota o si Judas nga anak ni Santiago, nagtigom aron magampo kanunay uban sa mga babay og ni Maria nga inahan ni Jesus og sa mga igsuong lalaki ni Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Diyos labing alangdon nagday kanimo. Nagpanalangin siya kanimo labaw sa tanang babae sa ayuta. Pagkatapos daygon ang Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang labing dakong magdungog sa atong kaliwa. Ang imong pagsalig sa Dios dili gayud hikalimtan. Ilang nga nagtugan sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dakong magdungog sa atong kaliwa. Ang Dios maghatag unta kanimo sa walay kinutuban, katong dungog sa tungod sa imong nabuhat. Maganti unta siya kanimo sa mga panalangin, tungod kay nagpabilin ikaw nga nagmatinumanon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi. Aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dakong magdungog sa atong kaliwa. Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Alaw sa iyo. Ginutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Dool sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan nga si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, siya ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad ni adto gidala sa tinun-an si Maria aron didto na mupuyo sa iyang balay. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na, og aron pagtuman sa kasulatan miingon, "Giuhaw ako." Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka, og gitunlob nila ang espongha sa suka og gibutang sa usa ka sanga sa isopo og giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, "Natapos na." Unya miduko siya og namatay.
Ang kadagkuan sa mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw madkadto sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay. Kay umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa ka mga sundalo ang kilid ni Hesus. Og diha-diha mibuhagay ang dugo og tubig. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong pagtuong Katoliko, Mary, Mother of the Church, or Santa Maria, inahan sa simbahan, sa Latin, Mater Ecclesiae, is a title honoring the Virgin Mary, isip spiritual mother sa tanang magtutuo og sa simbahan mismo. Si Pope Paul VI formally declared Mary as the mother of the Church during the Second Vatican Council ni adtong tuig 1964. Pope Francis declared that the memorial of the Blessed Virgin Mary, Mother of the Church, or inahan sa simbahan, be officially celebrated on the Monday after Pentecost Sunday, matag tuig, reflecting Mary's presence with the apostles at the birth of the church or pagkahimugso sa simbahan. Kini nga famous title ni Birhen Maria, isip inahan sa simbahan, rooted in the gospel today of John chapter 19, verse 25 to 27, where Jesus from the cross miingon ngadto kang Birhen Maria, babay, ania ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, ania ang imong inahan. It is significant that the Blessed Virgin Mary was entrusted to the church in the person of Saint John the Apostle at the foot of the cross. Sa atong pagpasidungog kang Birhen Maria, Mother of the Church, know that she is our spiritual mother insofar as we are member of Christ's body, the church. As members of that body, it is essential that we seek spiritual nourishment
from the Blessed Virgin Mary and entrust ourselves more fully to her care. Pagkanindot, nga aduna kitay spiritual mother nga si Birhen Maria, nga kanunay nagtabang kanato. We are blessed, mga Katoliko, nga naatay inahan sa kanunay panabang. Naatay inahan sa atong santos nga simbahan. Naatay inahan sa atong pagtuo. Adunay panultihon sa Tagalog, ang mga ina ay ilaw ng bawat tahanan. Kinitungod sa ilang presensya nga nag-atiman sa panimalay ug sa ilang dili matupngan nga gugma. Salamat, mga mama. Salamat sa inyong dili matupngan nga gugma kanamo nga inyong mga anak. Salamat sa inyong dili matupngan nga gugma sa inyong pag-atiman diha sa tagsa-tagsa kapanimalay. Ang mga inahan gikonsiderar usab nga heart of a family. Nindot kaayo. Karong adlawa, daygon og pasalamatan nato ang Ginoo. As we remember Mary, inahan sa simbahan. Bulahan kita, nga gihatagan kitag inahan, nga mugiya, mutultol, og kauban nato sa atong pagpanaw, isip buhing simbahan. Mary, Mother of the Church, pray for us. Palihog manindog, og atong ipadangat ang atong hiniusang pag-ampo. Sa tiilag sa krus, si Jesus mitugyan sa iyang inahan, ngadto sa iyang pinalanggang tinunan si San Juan. Ubos sa inahanong pagpangga o pagpanalipod sa bulahang Birhen Maria, masaligon kitang mupadangat sa atong mga pangilyopo ngadto sa amahan sa pag-ingon, amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Amahan sa pangalan ni Maria, dungga kami. Nga ang simbahan sama kang Maria, adunay kasing-kasing nga musagop sa tanang katawan. Magampo kita. Amahan Sa pangalan ni Maria, dungga kami. Nga sila nga naghupot o katungdanan sa mga gamhanan. Sama kang Maria, maantigong magpakabana sa mga panginahanglan sa mga tao, ubos sa ilang pagpangalagad. Magampo kita. Amahan sa pangalan ni Maria, dungga kami. Nga ang mga ginikanan o ang mga magtutudlo, makasundog sa panigingna ni Maria diha sa iyang mapinanggaong pag-alagad. Pagampo kita. Amahan sa pangalan ni Maria, dungga kami. Nga ang mga masakiton, og sila nga naghambin og mga balatian, mahupay sa maamumahong pag-alima sa langit nung inahan. Pagampo kita. Amahan sa pangalan ni Maria, dungga kami. Kay mo untang isipon, nga takos og mapuslanon na alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos. Pagampo kita. Amahan sa pangalan ni Maria, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na sila nga may dakong debosyon o gugma sa langit nung inahan, makig-uban na sa bulahang Birhen Maria
dito sa langit nung gingharian. Pagampo kita. Amahan sa pangalan ni Maria, dungga kami. Amahan, gipili mo ang bulahang Birhen Maria, nga maamo usab nga inahan. Itugot ka namo ang grasya, aron mapanalipdan kami ubos sa landong sa iyang kupo, ug makadangat kami nganha sa langit nung puloy-anan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Dawatulog ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig at paghimaya sa iyang balang, alang sa atong kapuslanan ug sa tibay santos kasimbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta ka namo ang nataw gikan sa Birhen, nga wala makakubos, hinunua, nakasanto sa tibuok nga kadungganan sa inahan. Sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga makapahimuot kanimo ang among mga gasa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga maggadahig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya. Diha sa among pagpamalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo. Diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapahubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan, sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao si Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa Hosana, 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 Hosana sa taas-taas. Santos gayod ikaw, O Ginoo,
ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyong nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usa, mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyong nga tanan, og panginom kamugi kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo maligay. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, Alberto among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay nga imong giandam kanamo diha sa langit. Kauban ni Birhen Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban, kaniya diha, kaniya gihatag kanimo Ginoo ang tanang dungog og himaya ug ang kayusa kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Isip mga anak sa Dios, maghiusa kita karon sa pag-ampo nga gitudlo mismo ni Hesukristo kanato. Nga ka sa mga langit, pagayo lang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuwa ang imong pagbuot, di sa'yo ka may salangit. Ang kalanguna mo sa matang adlaw, ihatag ka na mo adlaw, upasay mo kami sa among mga sala. Mayroong nagkapasayo kami sa mga nakasalakan namin. Kung di mo kami tungyan sa panulay, hinunuhan mo sa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw, niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Og mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo amon manonobo. Sa'yo maranging harian, ang kahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong katawhan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Mana usab kaninyo. Isip mga igsoon ni Kristo, ipakita takaron ang timaan sa atong panag-inigsoonay. Peace. Sa
Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios si Hesukristo, ang gianak sa bulahang Birhen Maria. Siya ang atong dalan paingon sa gingharian. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay, nga makalawang kanimo. Apan ipamulong mo labang o mamaayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Magampu kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay nga mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaag kaninyo, Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang santos nga misa. Manglakaw kita ug atong dadon ang kalinaw, gugma ug pagtuo kang Kristo. Salamat sa Diyos.